Inten. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Inten. Ay, pare ba daw? Naa! Apay ako silapan mo ako na ganyan. Maditial daw kaw, di nakasarsarita. Kasarsarita kanto pa yun. Anyaya ti bagan. Na, makaungot kan sa. Udak lang aro din na maditial daw kaw. Madetial daw mo. Ay, awanan dyan bagak. Nalipat akon. Sikan, tungat ako manaw silap ka. Sukatak to patial daw mo itirabi. Good morning, Kapitan. Ay, good morning kagawad. Ay, imbag ta nakaisim ka asimang pa dito yung barangay hall. Ay, ni kumpari ba dong anasabat ka? Agkuskusilap. Hey? Ay, talaga ang maditial daw ni Kabadong, Kapitan. Ay, maawatam lagtan atan ay awan ni Marituyag. Ay, awan? Nagbakasyon ka na, kat awan ti agluto iti kanin na. Kat agtimpla iti kape na, iso maditial daw na ita. Na, jak amo kastagayan. Din to, pa'y nasabat ka. Kat dinak to, pa'y inisuman. Ay, kaasimat no awan ni Maritoyan. Kano kanayon ko makita nakapanimit ijay tawa ti balayda. Ay, asino ngay matisan maladingitan no awan matagluto iti kanina. Sapay saan na pa'y nga mo, no kaano nga agsuble ni tuyang na. Kapitan! Umaayak agreklamaw! Sige, Kapitan. Sangwam, day takaaruba da ka ba daw nga umay agreklamo. Sige. Ay, ala, agtungtong ta iji una. Makaung-ungetak, Kapitan! Wen, amok tayong bagam dayta. Isong arod nga umayak agreklamaw. Ay, anya di reklamo? Jay kaarubak alakay. Asino ka rubam? Jay baset anakot tong alakay. Nangisit nga medyo agkalbo. Wan, Kapitan! Nung magnakit ko namlan, asino? Wan, Kapitan! Iso talaga! Jibis ngay nakit ada iji tengga. Ay, naglaing kan, Kapitan. Ammom sa jay ireklamo ka. Jak amaw, asino aya? Hanya kamutin, Kapitan. Ibaga mo ta, nagad-adumot pasakalim. Ammom lang arudan. Ay, siya kung ti makaungot, no di mo pala ibaga. Ni Tata Badong. Anyat inaramid na. Nakaung-ungat, Kapitan. Agasam, bigbigatan, binugbugkawan nakit din. Nagadupay akaaruba mi tinakangag. Pay nga ta binugkawan na kangay. Jay kanong manok may ngay malatiw di arubayan da. Ay, day jay laang. Katirason kumat, Kapitan, no apay nga imalatiw di manok may, gaputa kursunada na jay manok da kanina natuyang. Awang matdakas na ngagpay suday ta. Jakman ammo ni Tata Badong, no apay nga imungat-matan idi nagbakasyon ni nanatuyang. Alata kasaritak, agawid ka nga ro din. Apay nga ipagawidan na kadagos. Kapay dapat ireklamaw. Umayak mata makikape. Na, sapay awan ti asukar. Anya mata barangay hulday ito nga awang manla asukar na. Na, ay ala, inka man lag timplan iti kapin. Magkapuam, Dita barangay hul. nakita nga road. Nga manyang iti inaramid mo dita. Inreklamo ka ni Tata Badong. Inunaan na mo tayo. Inak kumamit ireklamo da jay. Kain kalata ah. Ay, inak ta sambuto ni Kapitan. Kaya't ko, nga iso amis mo ti pangibagak iti reklamo. Wan, ingkan. Katsakbay apumanaw kantaw. Makikapi-kapay. Ada libre? Wan, adapay tinapay na ah. Mayat ah. Sige, inka nga roday. Nanggaw di reklamo di karuba da ka ba dong, Kapitan. Uwan nga road. Ita, tada nagreklamo iti ugali ni Kabadong. Kasapulan a kasarita mon. Talaga aday tati aramida. Kapitan! Anyat maipaikukin ka. Umaya man nagreklamaw? Na, may kadwan day ito yung nagreklamo. Ay, ala, agtungtung ta. Apay nga umisum-isum ka. Makais-isum nga raw, Kapitan.
Kunam nga umay ka agreklamo. Way, ang aguray ka mamay ta umisumakpay. Makapaisam nga mintiro payo kahit. Jak amo, no agong utakin ka unusan. Kapitan, sakbay nga agreklamo mabalin na makikapiak pay. Ay, may sakamot amang irarit iti kapay. Sika mo, kapitan. Italang nga umay makikapay. Kagawad ko nun! Apay, kapitan. Itimpla man dito iti kape. Ay, wala, kapitan. Kagawad, pasurutam iti tinapay ay sus, malugi ti barangay no kastoy. Mabsugayam ti may agreklamo dito barangay hall, kapitan. Ala, ibaga mo ti reklamo. Mabalin nga ilayon kung ti makipangal daw. Umay ka agreklamo, wano magan. Ramidam a restaurant ti barangay hulin. Anya nga ti pakipangal dawan tayo dito, kapitan. Agreklamo kan! Makaungot ako na sige, mga makaungot ka nga agpaisokap. Disturbo kayo. Ireklamo ko ni tataba daw. Ha! Manan! Bun, kapitan. Agasem man, pinangtaan na tibiyag kaw. Tapay pinangtaan na tibiyag maw. Diyan nga mintarakan ko akaldeng. Di mo kunain anapan mo't nakialate iji arubayan ni pare badam. Saan, kapitan? Nagme. Kasjay, nagme lang di kalding kaw. Nagme-me? Kuna na? Saan, kapitan? Me! Kuna na lang. Agungat mo tayo. Bayan ta kasaritak tuman, day ta apari ba daw? Uwan mang, kapitan. Ta saan anasaya, day dyan nga naramin ta kanya. Makaungata na talaga saan anasayaan. Madit, agpangpang ta. Talaga mapanmon kasarita ni kumparem abadaw, kapitan. Uwan na, tanay, duwan ti may nagreklamaw. Inka nga ro din, kapitan. Sakbay amanayunan pa, dagiti agreklamaw. Awan pa yan, ti kapikan asukar. Ang mga noadan tumanan makikapikan, makipangan. Anya ti kayat mau, kapitan, erikap konday ti barangay hall. Sana? Total, awan mat ni Maritu yung analaing agreklamaw. Ni ngay pari ba daw? Ayun, anya. Ano sa tayo na pagkapian na kita agreklamaw? Agam, padasat pa akasarita ni pari ba dong? Yoho! Pari ba dong? Yoho ka dita nga. Di ka gungongoy. Dada pumangit ka. Sige, kasta. Karkaruan na kapaungutan paray. Amok ti pagkaskastam. Gaputa awan nito yung kanya. Makasangit-sangit akong pare. Saan? Laklakayan ka ngagsangit. Nagrigat gayam na awan ni Tuyang ko. Pare. Amok nga awan agluto iti kanam kan agtimpla iti kape. Saan laday ta pare? Maawatan ka. Diyak pa yun makadigos. Tawan sumakdaw iti pagdigos ko. Salbag ka. Pati pagdigos mo ni Marito yung tiagsak daw. Nagrigat ay biyag ko. Tiyag may siya. Kan na yun laeng. Si iliwakan ka. Ambok ti tuloy na pare. Tuloy mo pare Una. Hangam, talaga analiday tiyag may sa pare. Bayam tatulungan ka. Tulungan na. Liwliwaan ka, takumpare ka. Imposible di ka agkatao iti aramidag. Wah! Anya ti panagkunam kanyak paray, Ha? ubeng. Kwa. Arami din na mga ubing-ubingan. Kung no marayaw ka Saan? Saan ka marayaw, apulos? Na. Pumano ka man langan, paray? Kikyan ka man. Saan naklatama baka tama? Na. Uray kikinak. Madanog kan sana. Pumanawak langan. Ang sakbay pumanawak. Ibagak pay kan ka nga adwa akarubam anang ireklamo kan ka. Inong ungtam sa kano ita. Isuda ti ungtam. Sana siya. Jak kayatan nga dapay mangireklamo kan ka. Saan nagaputawan ni Tuyang? Kastante aramidem. Naggap-gapwam aya. Itay pa'y analuto ti sidaan. Napan ko binisita ni Pare Badong. Damag ko abinog kabugkawan na kano dagiti kaaruba na. Maladingitan tawan kano ni Tuyang. Di kat agragsak. Taawan ti kanayon amang sermon kan kwa na. Awan kano ti agluto iti na imas asida na. Iso aka asimay.
Katno ko na amapan mo padigwan. Apa imbagak dayta? Katwan, imbagam sakbay amapang ka iti barangay hall. Ay, wang gaya ma. Malagip kon, hindi nasabat ko ni pare ba daw. Dayta ko matibagak kon kwa nangam nalipat ha. Na, ay, awanen ti ipadigom. Apa nga awan? Ay, kat si daam Inluto kon dya karne ti manok. Para ka di kumparig da dya ba daw. Gaputa naladingay. Isakripisyo ti si daag. May samanlukong. Na, Oh, alaman nga rod no maaramid mo dayta. Si kapay ti mangi sakripisyo iti si daan na. Ay, awan lat ammo kon intay. Kapitan, thank you. para itian niya kagawad. Dayta awit-awit mo anak ka malukong. Sigurado nga ipadigom kanyak. Para ka ni pare badong day tayo kagawad. Kunak man no para kanyak. Di na pa'y pulos pinadpadiguan mo, kapitan. Kwa, inton maminsan ka di. Maawatam ko mati ka sa saad ni pare badong. Ay na, nabsuga ka. Mayat titimpla na di pinikpikan ngayon padigong paray. Anya, ayos ka na. Ayusin paray, nabsuga ko naman. Di mo nga ro din bugbugkawan kan pangtaan tibiyag dagiti karubam. Saanin paray, tabad day ta. Talaga mo't ngamin abad. Good boy akaon paray. Urawan ni Tuyang Mao. Agluto kan iti kanam. Tapno saan ka mabisinan? No ngay padigwan naklatan paray. Ha! Ay, kanayon kidain. Di naktupay pinadpadigwan pulos. Ay, san pa aya? Pwede malagip mo, pinadigwan na. Kasla pinadigwan kami iday. Awan pay. Uray lagi pa. Mabainan ka lang. Awan malagip mo. Mala, padigwan ka. Inton sumangpin ni Tuyang kaw paray. Rumbang laang Ang amanyat marik na. Naladingit ka pa lang. Kasla kayat kuti kapi paray. Ay, agtimpla ka matun. Damag ko nga dalibre kapi iya barangay hal. Mabalin ka day, makikapi iya paray. May sakamat. Ang intagaron. Day takit ti kay kayat kuking ka paray. Uray saanin nga gawawid ni Tuyang kaw. Basta da ka paray. Ay di ka man agsasawi ti kastata. Mga no da makangagkan ka. Kat ibagada ka ni Tuyang Mao. Karkaron na saan nga gawin. Kulaklaan mo ta paray. Nga mala, umayak makikabay paray. Sabon kayo dita, pangpapintas, pagpapudaw. Psst! Sabon kayo dita, nalakalaan. Psst! Kunak lang day, numasidag ka na. Ay, jak kayat, pakpakawan. Dim kaya't agumatangak itila ko masaban. Ay na, tata. Saan tumalabda ito'y asabon alakok dita klase ti Rupam? Sana siyak ti agusar. Sigurado ka saan asika? Ni Tuyang kaw ti agusar. Ay, misis yu siguro anya. Kaya't ko pumintas, ken pumudaw. Ay, katuan gumatang kayon. Dakit sa nga gasot ko dito, yakakaisuna. Sa nga gasot? Ay, halar. Anya, ti pagkunami tilakok. Chipipay? Apay, kurang dito sa nga gasot. Ay, kurang ta 1.5 ti may sa asabon. Anya, dito'y nagbasit asabon 1.5. Ay, katno puro dayta. Uray puraw nang hinalata. Ay. Sige, patawanan ka. Gapo, tas ikati buena manok. 1,499. Ay, awan. Sa nga gasot lang dito'y kwarta. Ay, nayunam Agsubli akpay mat. Ay, wait. Ita ka lang mo nakita dito'y barangay, Mike. Ay, agpamamu aklaangan. My name is Jezabel. Tikasiksyan a sirena nga agbibiyag dito'y rabaw ti daga. O, di ba? Yeah. Sabon kayo dita. Sabon pampapudaw kan pampapintas. Nay, anya dayta ilaklakom, balasang kaw? Sabon apang papintas, nana. Gumatang kan, tapno pumintas ka mat. Ay, papintasan nak talaga dayta sabon. Agbalin pa'y flawless day tarupam Ikatan na dagita nakapuspus ko lapikas mau. Ay, ay katmayat
Uray day tanagado ako retret di tarupam. Ikatan na amin dagita, iso nga umubing ka. Ay, sagmamanungay day talakom. Sa nga gaso, tidwa. Ay, nalaka. Kan adapay may sa pasurot na sabon. Bali talo ti sabon mo. Sige, gumatangak. Ikan na kon. Ay, wala na. Usari mo adagos, tapno pumintas kan adagos. Ay, mabalin nga urayan nak dito, Ruar. Tamapan ko alaan ti pagbayad ko. Ay na, nagpudot mat dito yung nana. Pastor kenak matan tamaki inumak pa yan. Ay, umunag ka Ay, anya itayan tinagan mo, balasan ko. Taita ka laang mat amakita dito barangay, May. Siyak ni... Imayak lang naglako iti sabon dito'y baranggayo, nana. Maya, tiagla ko dito barangay, May. Apay anak ko namday tanana. Ado ka diti pangit dito'y baranggayo? Ay, saan kayo madanagan? Siyak timang papintas kada kayo, babaan to'y lakok asabon. Sabon! Sabon! Nay, apay nga da ka dito'y? Katumayak mo taglako, Sursurutan naksamit. Apa asuruton ka ngay? Siya ati rumbang nga aglako. Tasan apeke dagiti lako ka sabon. Nakalako ako, adan customer ko. Ada na pekem? Amok gayam ti aglako. Saan akasken ka, aday tala agipuk-puk, kaw ti ammom nga ramidan. Ipok ka kung tupay apeke dagiti lakom. Kadagiti lakok ti ibaga ka legit. Oh. Padasam takad-dakadalan ka. Ay, diramos ka la, diramos. Ay. Dinakman pa kasikuran. Imbis ko mga agisaan ka. Day talag, diramos tar aramidam. Kaya't ko nga rod ti pumintas. Pumintas kat mabisin na kaon awan pa'y naluto amakan. Ay, awan pa'y gayam nagatang ko asidaan. Day, takit tayo nun unam day ta pagpapintas ako nam. Ay, ingka gumatang dita tersena ni Mari Kwanang. Adda kwarta, ijay rabaw ti lamisaan, ijay salas. Naatasyak pa'y ti ibaon ba? Ingkan tagdiram usak pa'y. Manan? Mairis day tarupam iti kadidiramos mo. Ay na, mayat. Pumudpo dawak ngagpaiso mayat sa ngagpaiso da ito nagatang ko asabon. Ay, banang! Awan mat di kwarta paggatang ko iti sidaan nga ibagbagam. Kat nun nakaparabaw ijay lamisaan. Awan nga ron! Kita laeng birukam. Sa uka lang kami na sa ukay. Si katimapan man kita. Imbagak lang nga ron nga awan. Sige man laengan. Ay, addalaeng pang-uran ka iti balunat. Anda, ulo. Awan ngagpaisaw. Ah, Ay, napananan nga jay kwarta dito'y 3,000. jay buo nga honorarium ko. Ay, napanan na ngayon. Imparabaw ko laang mat dito'y kalpasan ang nagbayad ak iti sabon a ginatang ko. Ay, na 1, 2, 3 kansan. Kabadong, apay adi ka makatal na, dita sangwanag ti tersinak. At dalaan ko mga rod damagag king kamaray. Ikaw damaga mo na. Mayat nga ta, ngayon ton agawid ni Tuyang ko kit regalwak iti sabon na pagdiramos na. Ay kat mayat regalo dayta. Apay, saan ka pa'y aya kontento iti kinalapsat ni Marituyang? Kaya't ko kumapay apumintas may, maray. O di sige regaluam iti sabaw. At dakit tibak lang agi sorsor iti sabon. Isu na lang at nagnina mo iti lako na asabon. Ay, adagi sur-sur-saur, diti barangay tayaw. Wen maray, apay di mo pa'y amaw. Ay, awan pa'y mat nadamag ka. Sabon kayo dita! Nalakalaang! Pampapintas kan pampapudaw! Iso ka di dayta, dya ibagbagam ka ba dong? Babae mo't day taglaklakaw. Ay, sabali day tamaray. Ang kasla interesado ako iti lako na. Ay, asigak man. Ay! Sagmamano day talako. Buy one take two! Naglaka! Nalaka! Sagmamanungay, Mike. Sa nga gasot lang. Oh,
Nakalaklakaan niya. Ika na mga rod. Ayan na ti balayaw, tata. Kapay adamagan. Nasken ngamin nga isurok ken ka no kasano nga usaram daytoy asabon. Nituyang ko ti mangusar. Sana siya. Isurok ken ka Tapno isurom tumait ken kuana. Ay, uri sa anay. Iradran ng tumulatan ni Jero pa na. Ay saan tata? Adda ngamin teknik na. Tapno mas epektibo. Ay, kasyay. Naidumduma ngamin daytoy asabon. Iso nga inta ni Jabalayaw, tata. Sa bagay, asidaglaang di balay may. Di talang abay, iti basketball court. Naskan nga emergency meeting tayaw. Apay, Kapitan. Apay di mo na damag nga da ka no umay agilaklako dito barangay tayaw. Ang manibrong gayam. Ay, nakaamamak nga road. Naskan na mapakdaran, dagiti kakalugaran tayaw. Wan, Kapitan. Adda kat babae ang nakita kidikalman nga aglaklako iti sabawn. Ay, iso dyan nagilako iti sabon kunibanang. Uray ni Mari Banang, nabiktima na. Ay, pinastrek na nga ron iti balay. Ay, inalan di babae di honorarium ko. Ha? Ni Kabadong. Apay ni Paribadong. Gimatang saman idikalman iti sabawn. Ay sus, nabiktima nga ron din Ay, paray. Ha? Paray. Pagsasaritaan na kalaga ni kagawad ko ng adakan. Ay, awadin, paray. Awadin. Eh, Ay. anya ti awan? Lawlawagam, tapno maawatan. Dagiti alas ni Tuyang kaw. Dagiti singsing na. Wintas na. Awadin, paray. Pati di balitok ang ipon na. Ay sus. Ayun, ay. Na yan. Kunakon kaut. Biniktima na ka di babae nga aglaklako iti sabawn. Ay, tulungan nak, paray. Marikwanang. Sigurado pang uren nak ni Tuyang ko iti binalsik intun sumangpay. Sigurado Apay ngamin naalilaw ko mo't adagos. Ay, basol ko nga raw. Naglakanto mga mintila ko na. Dayta. Basta nalaka, saan kan ngagpampanunaw? Ay na, Kapitan. Kasapulan at talaga ti emergency meeting. Apro sa manday ti rupak inteng. Rignaem no nalamuyot matlaeng. Kasla limabaga mo't tiropam. Ay, isungarod nga apro Sam. Kasto na bambanuga ka nag-emergency meeting. Tila ipaparamin mo. Na, Aprosak man. Oops. Ha! Anya klase arupa day tatanagkersang. Kasla liha. ay, panagriknak nga rod kat pimuskol na ito'y rupak. Ay sus! Jay sabon, banang. Ay sus! Pikigayam ka na, di sor a babae iti sabaon. Ay, sos. Ay, jak kayat apo muskol to'y rupak. Ay sus, ay day takat ngamin. Ay, kahit anya nga iti aramidam dita. Nakatakdirak mat. Ay, agunay kan Nasken amatiliw dagijay nga aglaklako iti peke asabon dito barangay. Ita? Awan na, mga anak pa'y mat Ay, agunay kayo kitdayd. Langarot ta, inakon. Ay, agayab ka iti kadwam Ewan kayam. Ay abak dagiti tanod. Nasken nga aksyonan mi adagaos. Ay, da kayo gayam tagi sur iti piki asabon dito barangay mi. Ay, sana peki dagiti lako, kapitan. Dayta ati peki tilako na. Nay. Apay nga gitudo ka? Talaga mo na peki dagiti lako. Uray si kantupay kat peki ka. Peki gayam, Anay ko! Apay nagkandal ka ngay! Ay, agtal na kayo. Di kayo lang mapain nga agbasak-basak dito barangay may. Malaksid, piki kayo. Tinakawan nyo pa'y dagiti ka barangay. Ay na, di na ko mairamraman, kapitan. Dayta ati peke kan agar-aramid iti kalukwan. Dayta Tudo ka la tudo. Kaya't mo, takadalan ka manan. Ay, kapitan, ang kadalmanan. Anawaan nyo. Agtal na kayo, nay. Ay, kung sila pa nakmatan, kapitan. Agayabak iti pulis tayo pabalod kayaw. Ay, saan kapitan? Pangasim, kapitan. Ta saan na kami nga ipabalod? Ay, di na ko mairaman dita, Daytoy laang babae. Anya saan? Katkaraman ka? Apay ngay! Isulaang mo ti ada biniktima na.
Jak ipalubos nga dagbasak-basak dito yung barangay ko. Mga lilaw, iti kabaranggayak. Na-understood you? Ay, wan kapitan, na-understood me. Anya nga iti marik na maribanang. Napuskol ka di pa'y tarupam. Ay, medyo eming pisen, Maray. Tainsardeng kon nga inusarjay sabon api kay. Eh, sada bali amaray. Ta saanen nga agsubli dagi dyan nagisusur iti sabaw. Binalagan idan ni kapitan. Kat no naibalod dan sa kanumatan. Wan, tapno madidigradan. Ken sandan nga ulitan ti umay agaramid iti kalukwan diti barangay tayo. Bibingka! Gumatang kayo! Napudot pa'y... Ada ka manay. Ada adi permit ko? O daytoy. Ala gumatang kan iti may sa bibingka. Sige na. Nangina siguro daytoy lakaw. Ay na, tapno awan makunam, ada giveaway na. Uray to pa'y ni Kapitan kat inikak iti giveaway itay? Gimatang Mike? Yes! Iso agumatang kan. Amok amahilig ka iti bibingka. Aray, Apay pare. nalpas ka na nangan. Kalkalpas. Amuklatan kay. Ay bumlat tamat ti timing ti iyo umay mo Huwag mo ta. Sa anak pa yan ang kay, paray. Nagsadot ni tuyang kong aglutaw. Paray, ada ka di uray na bati adigaw. Ada. Day talaga yam. At ito'y malukong ko paray. Kargamam may uray di gulaing. Pinod na karnina, di may mayamanay. Talaga nga intugutam iti maloko nga. Ay, kawan na. Pang sigurado mo ta paray. Mabit lang takargak Nagyaman ak pare At dan igupam adigaw, badaw. Saan mo nga ikanday dya tuyang, Pare! Agto yan ti digo. Ay na, nagpudot Ay, paray. Apay nga yan nagliknaw mo, dahil ito'y digo nga intid mo. Siyempre, naliknaw ata. Lining ta nga itlog ti sindami. Isuday ta jay pinaglingtaan mi adanum na. Ay, mangluloko kan sa amoy, paray. Ah. Naperdi man ang tialdo kan. Uli makaman nga manok. Kakak ka lang nga kakak nga. Nay, shut up. Hoy! Nay, bayaw. Apay nga kong tanday tamanok ngay. Kasi may. Apay nga maasyan kakat mapangkong tupay partian. Ay, sas. Dayta ati masida. Apay kayat mo ti aksidente manok. Ay, damagang pa ilang, Mike. Intan, tulungan ka amang partay. Ay, una, tulungan ako man tapno mabibiit. Wey, tap no mga tadagaws. Mabisiin akong kay. Ay, pulutan ng tapay Kagawad kwa nang, ada ka din nakita malimabas ang manok dito'y tirsinam. Nagadoanas ka na damagab. Day tapay aglabas ang manok mat. Jak to pa'y masiputan nagiti aglabas at chismosa. Day tanto ka manukan. Damagag tay di pa'y kalman asan nagapon di manok may. Amangan kit din no tinilew dagiti chismosa nga awan masidsidada. Ay, padasan da tay chismis ko ida kagawad. Ay, kanayon mi nga may nga ipalpalagip kada kayo nga ikulong yaw dagita manukyaw. Nilakay ko man kagawad. Binaybayan na ida nakabulos. Ingka kidebirokan dita kabalbalayan. Win kagawad. Sige nga raw. Ang amno da makita malumabas ang manok. Ibagam kanyak Ay na. Nabsug ako na. Gusto na. Nabsog kagayam kat pinunom man ang tidigo di tamalo kong mo nga. Ipapas ko na. Manmanon da ito'y agundaway. Ay. Manaw. Oh, apay. Ay, damagak lang ko man. O da nakita yung alimabas ang manok dito arubayan yaw. Ay, manok ka na. Ay, agulima ka lang tata Siyak ti sumong buhat. Shut up. Apay, ay nga pabasulan na kami. Nay, saan kayo matapagpabasulin Ay, saan ka nagpabasol Mapanak man langan. Saan kayo makaawat? Saan ka nga rin nagpapabasol? Way, gagura may tinalay nagpabasol. Anya nga timakunam. Mayat matla ang jay drama tatatabadyong. Ay, mayat bayaw. Kasla kagong ungit talaga. Kinapod nun katawa ako na. Uray siyak makakatkatawag, mate. Hanggang aguray ka.
Anya ka di aya tikat katawa ta. Di ata nga rod nga kaaruba nga agbirbirok ti manok na. Kita anya tinakat katawa di tangay. Di ka agtagtagari tatabadong. Kat no manok na dato'y pinarti ta. Anya, Wayne, kunak man no taraken maw. tarakan nga. Ay, kat no ngalaw-ngaw ti parbangon, makadisturbo. Iso ati nilayo ko na. Ala, igupon blad ta data sa bangon agad ado. Uray no malmas kad ta nga kaiigup mo. Ay, slawan ganas kon. Awang ganas nga inibus mo to pay. Ngam di ka agtagtagari di mo ibagbaga nga sin data di manok. Naggapuam ka ba dong? Di ta maray. Birbiroken na ka ni tuyang mo. Apa beruken nak. Kitsang kuma beruken no da papanan na. Saan ka kanong nga may na nagpakada? Apay masapal. Ibaon na kan sa kanong nga may nga agala iti bunga ti papaya asi daon yaw. Aha, makauma mo ito, pasida na kanya. Maglaki din tanangana kan. Bayam nga isulang ti agsida iti bunga ti papaya. Ay, panawang kamalangan maray. Ay naman nagilad. Nabsugat kay. Saan kayo nga masidag di tabalay? Tama nga no may luto da kayo. Ay, apay mat bita nga ibagbagam nga agpaspasagit kan samat. Ay saan? Ibagbagak day ta kadagiti manok ko. Apay nga ingarog na siyak ti kita-kitaam. Siyak samat ti suspit sam nga nangaladya manok mo nga bangking ti mata na. Ay, asino pa'y kumangay? Ti sabali a pagsuspitsak no sana si ka? Kunakon kat. Siyak nga talaga ti paspasagidam. Kada tayo lang matyag karuba ditaw. Apay nga di mo pabasulon di may sa nga kaaruba ngay. Ni tataba daw. Katun. Naglaing to pa'y nga agsidadadya ti manok. Ura di na nga ikatandya dut-dut. Katdua kayo Agpada kayo mo. Ay, agpada nga ibagbagam. Maudin dito nga panang pabasol mo kanyak. Tano pabasolon nak, ireklamo ka kanya kapitan. Adan tulat ta pamanagnag ko Ipakita mo at ipamanaknak mo. Sanak nga mabutang tawan basol ko. Good morning. Sika lang ti karubak nga no makablawan ket agkusilap. Pangaasi yung mata. Ta saan nyo at tiliwan kan si daon ti saan nyo at tarakin ang manok. Na. Apay ada tiniltiliw ko amano kaya. Ay saan kan nga aglibak pa'y tataba daw. Ada pamanagnag ko. Ay agtal na ka. Ayan na dayta pamanagnag maw. Day ta karuba ta. Ni bayang. Sika ka na tinang tiliw yung manok ko. Ay naglokon dayta abayang. Apay asak ti pabasulin na ngay. Kano iso tinagsida. Tatag pinabasol kayo. Siyak ti patyam. Dayta abayang. Kit isaw tinangala. Kat no nakita kayo ang nagkuyog idikalman. Nangan kayong sapay di balay na. Inawis na gayam nga ginom kami. Dinamag kayo pa'y no nakita yung di manok ko. Wain, kit kunak. Saan ko ang nakita? Tawang mga talaga nakita ka manok. Saan ka nagpapabasol? No di mo kaya't ngay darong ka. Inteng, agsida taman met itinaimas ita. Ay, una. Dahil taat ti sidain. Manok ko naman. Ay ingkanto met padigwan ani kumparim abadong inton maluto. Naglaingin ta, padpadigwam ki din. Wen ay dinaudi nga imay. Jay met naglingtaan iti itlog ti inted mo ken kuana. Iso nga raw ti ada. Awan siguro at talaga ti masidsidada ken ni Marituyang. Tarakanda ko mga main. Ay sige. Isinaak to iti dakkel amalokong inton maluto jay manok. Ay, sadun. Ay, ingka ka di padigwan. Apay, nalipata mon apad padigwan na tamat ni Marituyang no agluto iti naimas asidaenda. Ay, una niya. Kaanong ginaudi apa ng padiguna? Idin sa... Kaano day jayan? Ay, di napalabas atawon pa, dayjay. Ay, wen gayam. Jak paikat malagip ti raman di padigunan Gapo iti kinabayag na. Kapitan, pangipanamda tayo gamo amalukong. Ay, idi tayan ni pariba daw. Padigwam man ni kaba daw. Una. Siya ngay mo't kapitan. Kaano nga tamot apadigwan nak? Ay, inton maminsan kantan. Day tama ng timbagam idade. Ay, bayan tayo baga kaniba na nga padigwan na ka. Ay, itakadain kapitan. Wait.
Mabalin na mapan ko pa itin nga ron dito para ka ni pare pa daw. Ay, uwan kapitan. Sige, ingka nga ruda. Anya nga ti ibang bagak ng kadidya ka arubata tatabadong. Pabasulin na kidi na ng tilaw, kinang sida dyan mapukpukaw ang manok na. Imbagam ka naw, asyak tinang tilaw. Ay na, kunakla ang matatap no, sumardengan nga sa sao da jay. Sa ungarod asaw, isla mo lang nito, yan kaw. Takdirantan ang awan sa insindyata. Yeah. Uray no sindata magaya man niya. Win. Ada ko mamanan lumabas nga manawk. Ay katiliwag adagusin ano kwa. Anya tiliwan nyo adagos paray? Ada ka magam dita paray. Umay samat agpadigo. Para kanyak ka dita paray. Para kani tatabadong ano para kanya kapitan. Ala, yawa mo kanya akong paray. Ay awan ti pangyawatak kada kayaw. Ha? Apay ngay kapitan. Ay nanggag ko ti saritaan nyo adwa. Anya nga di nagsaritaan mi kuma? Awan mo tidagas na nagsaritaan mi paray. Iso asaan ka madanagan. Da kayo gayam tinang sida iji manok ti karubayaw. Ay, awan ti inis istorya mi nga kastanto pay. Paray, agpudno ka. Nabaybayagtan nga akong pare kat amok na saya at kaataaw. Aya, Di mo perdyan tinapintas a record mo kanya. papay ko mapirdiyan ngay paray. Sino ti pudno akong parem? Siya kuno ni Bayong. Sige manlangan paray. Nagpudno akon. Konsensya na mula una yan. Ay, tatabadong. Laglagi pang mga kaarubata. Ni Bayong, tinang tilaw di manok, pare. Kahit pinagtinulungan mi a pinartay. Kit, kalpasan na. Ay, kitsin dami na. Di dakpay na lagip mo't nga inayaban. Na, Apay, kayat mo gayam. Ay, bayam kapitan ta inton maminsan nga makatiliwak ti manok ta ayabang ka. Titistingin kayo lang. Itata na panagkakaon. Sikat yakin aramet. kasta ngamin ni kumparing enteng. Bayong, tistingan na ka. Iso asaan ka, makalibat. Anyang iti aramidak kada kayo ita. Ay, pakawanan na kami ako mga kapitan. Sana kasta. Painala ka. Nagaramid kayo iti kalukwan. Ita, kaya pakawanan kayo adagaos. Ay, anya nga kapitan. Apay, ipaibalod na kami kanita tatabadong aginggat malungsot kami. Iti pagbalod yan. Ay, saan mo taparay? No ipaturay mo malungtot kami di pagbaludan. Kasanon ni tuyang kaw. Sapay dandanin sumangpay. Pakawanan na kami kadinta. Saan ka kami kung mga iderderom? Apay ko maapakawanan kayo? Sukatan medyo manok mau. Sukatan niyaw iti 5. Ayo, nagadumatan ngay. Unayan data. No saan niyo akayat? Ipabalod kayo. Nuwaday. Ay. Sukatan may iti 5. Tamno malpasan da ito asaritaan. Ay, tatabadong. Surutan ta, ti kayat na, bayaw. Sikan tumang amin. Basta kalatan nagtiltilaw iti manok. Asaan mo magayam ako kwa. Leksyon day taking ka, bayaw. Paray, Apay pare. nangangkakaday. Saan pa'y nga ron? Tawan masida. Apay, umay nakpadigwan. Aywan paray. Si Dam da ito igam ko anak kamalukaw. Nagluto ko ni tuyang ko iti adobo amanaw. Sigurado ka tarakan mo day. Saan ka madanagan? Tatarakan mi da ito'y kanituyang ko paray. Sige, mutoy nga ron din. Mabisin ako.